Iba. Ay, tingin. Nasiga ng mata. Tayo. Wala na daw man. Sapok. Di ba tabaya? Bantay ka. Pupulik ka. Oh. Hindi mabunalan ng kuwan ron. Tripod ron. Inahan dudong ka ron. Tawag mo. Ito yung bunyi. Ate, Kaba ko kayo. yan pa naman niya si Mami dudong. Nabuwa ko doon kinauna sila. Isa mamaran din. Mamaran din. Parang kualan din. Ako'y doyan dan anak be. Nauna na. Ngayon siya naggamay. Ito taga sa katunil. Amin ang nata be. Nautros ito. Saan yung batang sigang mata. Puyo na isa. Tawag na. Kuglab da. Nagpiyong na ka kanina ha. Kapahawa. Naon sa misya. Uy! Magkaon na. Sa puton. Tanin niyo uy. Ito namin.
naman. Ano? Sugas na mo tabiyo ng batay. Na yan. Panita na lang ulit. Ha? Panita? Panita na lang. Ay, paniti. Ha? Di na to panitan. Panita na lang. Gamay ka lang nasulod pag di man ni masulod. Nya. Ako ano ko para utan. Kana may ako isagol niya. Kay linghod siya kaayo ba? Kan. Tik. Kan ang kanya. Tik. Kana uta sa imong picturean lay picture isa. Ay pa anang ya ang kuan. Ibutang ang kuan lay katong iyang kana ba niya ang buhok ba ibutang. Ay nila ana nila. Pailalom ng dagko kay dugay man na malata. Ako padayon ng katong dagko kay para utan man ning ganyan. Oh, para utan ang mga kuan. Unya kay dili na ko na anaon ng uban ani. Kuan hiwa-hiwaon. Kay lami kay ang pakaw anak tani. Katong namungutana akong baligya atong la kuan ha gahi na kay kani magdugay gani mahurot man isa mangaon Mama siguro ka. mukaon ni siguro siya pag nilungag na daan. Dahil na ko kay sa inyong kuan kay dili mga magkuan og mga imong anak. Unsa man day panganon ninyo? Hindi man mo mangaon. Timba adobo. Pag Ginoo ko. Bubo ra yung kinabuhi anang Ginoo. Yung man mukha mo papay. Ikaw ang bisa kang kutong kamuting kahoy. Hindi mo kaan mo. Tay, tay, kukuha to kutsilyo be. Hindi mo na mo. Tay ud. Ano nga kay parehas hindi mo nanap mo na. Kung diri na siya natunong. Kahita po dani. Hilig mo sila dito gumala.
manggod na tong bali-bali. Mami, ano siya? Ito yung pangat, kahit mo. Hindi ba lang siya?